everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Nagserbisyo tag duhaning sa armadong kusog sa tong nasod. O ako kahadluki kung sa inyong trabaho tungod kay naanad nako apan sa tuno sa imong sinultihaning. Sa tinuuray lang kipati ko kahadlok. Tungod kay akong nasabtan nga tibuok nasod magkagobot. By Sarge, palihog lang ko no. Maayo tingaling imol na ming sultihan na na, ratol man tani mo. So, hinungdan nga, magubot man taon tani ha? Sultihin may palihog ning. Di nakapugan ang pagpauli ni Ninoy. Mahinayon gudi eh. Kano saan ko mo paulis ni Noy, bay ha? Karong buwan na. Ang buot ipasabot sa maong balita nga ang pagpauli sa senador mo ihinungdan niya sa kagubot sa Pilipinas. Dakpon gud siya kung mobalik sa dinis Pilipinas. Unsa may hinungdan? Kining, papila ko sa diskusyon ha? Kuan sa kuno ni Noy, oy. Kuan ba kay sulti-sulti lang sa mga kauban nga klaro kayong mga loyalistang presidente, no? Tugutan ko na si Noy nga maoperahan sa kasikasing niya. Pero unsa man kuno nga sa didto na sa Amerika, wa man sa kuno hunong kanang makma kuno Marcos. Gisigihan kuno kulata ang panggobyernong Marcos. Mo sa ninungdan nga dakpon sa na siya. Napagyo na siya dalang kaso. Na rebellion, na illegal possession of firearms. Muna iyang istoryahan ni Major Ning? Basig na apaylain gawas sa pagpauli ni Ninoy. Sorry day kaayo, dili ko angay nga mo apil-apil. Ayaw, Vicky. Diya ka lang. Sakop ka na sa pamilya. Ning? Manood na mi sa Cortes Vicky pa. Ma, Vicky tara. Neng, usay ba ikasulti sa pagpauli ni Benigno? Naamantay katungod pa. Tanan tao sa tong nasod doon ay katungod. Katungod sa na ni Ninoy. Sa mga kita mga militar doon say katungod. Katungod sa pagsupak o katungod sa pag-uyon. Usa si Ninoy nga wa makauyon sa sistema karon sa gobyerno ni Pilipinas. Pero ang lisod lang yung katuhuan nga bisan pa sa daghang mga bahad nga mamiligro gyud siya pero isog kaayo nga migamit siya ang katungod. Saludo ko sa mga taong ingon na pa. Hibaw nagutag unsay katarog ug unsay dautan. Parehas na hitabo karon sa atong nasod. Hibaw ta kung kinsa mga tawhana ang wa makauyon ug hibaw sabta kinsa mga tawhana ang nakauyon ni Marcos. Excuse pa, ma. Guryo, Bay Sarge, manarbaho ta. Maikog ta sa mga magbubuhis eh. bay, mag-ilis ko. Vic, na. Pa, ma? Sige, Vicky. Sige, Vicky. Miguel, Lain ang akong gihadlukan kung mauligid si Benigno. Simba ko patyon pa siya. Jesus Ginoo ko. Gusto na kong mo-retire, Kunching. Bisan ako nga niara sa Visayas ug Mindanao magtrabaho isip army. Pero mamatngunan gyapon ako nga doon naging inuyugay dito sa Manila. Nga nagsugod. Maori gyapon ang mga sinaligan sa presidente. Ubay-ubay nang wa makasabot dito sa Manila. Gibutangan na nakog mga gamit ang banyo ning. Sige kaliko na, kay anda mo na ko ang imong uniform. Salamat, Vic. Lai si Erning, dili apasado. May hustong barukanan. Naibaw kung kinsa iyang serbisyuhan. Pagkatawan sa kunahuna, o gusto pag sa madaog-daog ang gobyerno. Namasin ko ning kayo na nga, dadun sa hangin kining niya sa kunahuna. O gihatod ninyo diha ang akong mga kauban nga naa sa panika.
Mga kaupan nga naa sa kaumahan o kapungturan. Mga kaupan nga naa sa kalasangan. Sa dagpayan nga, padayon nakikpisog alang sa revolusyon. Alang nako, ang ngayon si Ernie nga tukyanan ko sa kukukma. Dili man nato siya kaupan sa revolusyon. Apan kaupan nato siya sa pagpati nga to sa katawan. Kumusta naman ka kamo mga kaupan? Aling pag-ibig na Alas 5 pasado sa hapon, Nena Miss Kuryo. Magawa ko ni Maning. Bye. Bye, amping. Hinagpadagan ha. I love you. I love you. Bye, babe. Bye, Guryo. Ikaw na yung concern sa Arsap. Ah, hindi. Uy, naasil Lieutenant Ariola. Siya ay gibinlan ni Dong Dinis sa opisina. Sa taktikal o sa special operasyon, ikaw. Oo. Mantay laing kamahuan. Bitaw. Bula gini mo eh. Liban ako ni mo. Itong katulang na hitabo nga ang busa sa Dennis. Kita yung ruha nagsunod na to. Nagsunod-sunod niya. Saksi yung ko ato. Huwag yung patay sa Dennis. Eh, maayaw mo niya magkapita to. Pero humani mo patay sa nag-ambon sa Dennis. Dali, sa biya taon kagbiya, oh. Mao to nga, ring nun ba nga sa Dennis mo nakaluwas mismo siyang kagulihon. Parpida. Ubra naman ka. Hilom na Guryo. Pwede mo ka pa sa kaso ato, Sarge. Unsa? Oh, ikiya kag pagbutang-butang. Gibutang-butangan ni mo, Sir Dennis. Bisagwa niya buhata. Oh, Ay, sama ka, oy. Happy na nung kasal niyong mambeke. Gulguon naman nung kaniya. awa mo ka mag-uol Guryo. Nabala ka lang. Oh, happy na nung kasal. Nabakla na ka. Aw, nabalaka na ka. Ang sitwasyon karon ba sa Pilipinas Guryo may kung gikabalakan. Bitaw, Sarge, no? Ug ang pagpauli ni Senator Benigno Aquino. Bitaw, Sarge, no? Tabi ako, nabalaka ako. Bay, Sarge, ano man na? Oh! Uy! Kadagal-gulan na nila! Mga maray naman na! Dagal na nila! May katap na sila din eh! Partner! Partner! Excuse ka niyo! Nidulay! Yes, sir! Yes, sir! Naghana ninyo eh! Ngano no full battle gear man mo? Magubat na, partner, ha? Red alert, sir! Red alert! Ngano man? Basta red alert ko no, ang buta niya eh! Tiyaghan mingwa makasabutan ni sir! Pero ingon pa nila, doon na ako ni Kaway! Oh! Usa? Wa ka na'y ginikanan? Wa na. Gipamatay sila sa mga militar. Ha? Kinuo ko. Nga naman taon. Hiaan nga mga sakop sila sa NPA. Diyos mio. Miguel, Diin mahitabo, Vicky. sa Leyte. Pila mo ka man nagsuon? Duha, lalaki ang ako manghut. Buhi pa. Patay na sad. O sa namat yan? Naamong isa. Sa ikwento sa militar o sa mga NPA? Vicky. Kung mao, wa ka na pamilya. May mga parinti ko, pero diyang miulbo ang kakupot sa among lugar sa Leyte. Nag-iyahay migbiya. Wala ko mahipaw kung diin sila punta o kain na sila karon. Diin ka man paingon dihang may biya ka sa inyo. Sa Samar. Dito din mo magkita si Ernesto. Oh. Naginusara ka dito sa Samar? Miipon ko po yung sa suod kaari sa among pamilya, si Manasalve. Tubugan ko ng telepono. Excuse. Hello. May trabaho ka ba ka ni Ate Oh, Vic? anak. May isda ko ma? Ha? Oh, uy, mao ba? Oh, sige. Sige, anak. Bye. Oy, Miguel. Maestra di ay ni si Vicky. Oh, kanina ko na si mong profesyon, Vicky. Kung may sama ni mo sa kalibutan, wag yung mga edukado, mga profesional. Kinsay na nawag, si Erning? Oh, nagpaibaw nga, may katap ang mga marine sa syudad. Full battle gear. Ha? Nga naman kuno pa? Hasta si Erning way nasabtanan.
Pero mas makaayo ko na nato nga di na tabugaw sa gawas. Kaysa tanaw ni Erning, may pagkatensyon ang iya nakita. Kay murag may gipangandaman ang mga Marines nga mga kaaway. Diyos mio, ngano naman sad ni uy. Marina ka man sa Miguel, di ba? Imo silang mga kauban. Oh, Hello, Ning, Julie? gipati mo kong kahadlok sa gawas, uy. Mao pa'y pag-abot na ko nga napagikan ni Janice. Pagbalik na ako sa bahay, daghan ng mga army, uy. Mura magpay gubat. Red alert ang status, Jul. Hasta sabi mong mga PC, red alert sad. Why orders Manila nga mag-code red me? Ang PC, Jul, why red alert? Maglisod kong kontak ni Dennis kay mangutana unta ko. O sa man, nanawag na siya ni mo? May abot na tingali sila sa Manila. Mao sa ikong gihuwat-huwat nga manawag unta, Jul, kay hasta ko maglisod og kontak niya, pero maitingali nga di ka lang na magawas-gawas, Jul. Mao ba? Sige, sige Ning, salamat. Balitain niya ako kung manawag si Dennis, ha? Inglas siya nga, patawgon dayon ako, ha? Okay, sige, bye. Sige, bye. Murag yung may umaabot nga gubat, oh. Kadagan sa army, uy. Pero wag yung busy, bisan usa. Sas! Kung si Medyo ni, hapon, nagyo siya kapanawag, oy! Hello? Orion, si Dong Erning Pareho. Sas! Daan bigyan ko! Oh, sir! Diyan, sir, ito, sir! Dong, Sir Dennis. Hello, Dong. Nahapnan ka man. Unsa may sitwasyon di sa Manila? Daan pa ko nga mangutana kay gyud ana. Nahibawon ka? Nakalitan gyud. Way mga PC, pulos mga army nga gideploy karon dili sa kadalanan sa syudad. Mausab diri dong. Way mga PC o pulos ra mga army ang gideploy sa mga kadalanan. Ang mga PC diri mura man nagwa kay wa may order nga kauban sila sa red alert. Pagabot ba diri? Diretso na miss meeting. O karon pa kami buhi. Parayon pa rin ugma. O wa pa mi mahibaw kung kano sa ami magkapauli diya sa ato. excuse me, sir, Major. Yes, Back to war room, sir. thank you. Nung, balik sa mi sa war room. Sorry, ibutan na ako ni. Ay kalimot tawagan niya si Julie, oh. Nabala ka na itong maayo, eh. Pero gi-monitor na ko siya. Thank you. Bye. Let's go, Lieutenant. May gabi pa. Oh. Kalian ka sa Diyos, anak. Excuse me ninyo, lahos ko sa kusina. Basig na ibahaw dere, salimban na sa kagutom ng mata ko na. Si Vicky di pa? Tuwas na si mama ni mo sa kusina. Nagandam sa ito pa di hapon. Gusto ko maging sulti ni mo rin. Okay, mo sa ikong tuyo pa. Lingkod. May nasabtan ka basta ng aon karong adlaw? Nganong wa mo mga PC maapil sa alerto? Nganong ang mga army naman? Kadaghan na sakop sa army iya sa chief of staff. May huhungihong nga kami mga PC, mga diehard sa among hippie, nga mo si Sir Eddie. Yes. Si Fidel. Go ahead, Ling. May mga unconfirmed report nga pirming hilom nga magkitay ang PC chief ug ang taga National Defense. So dili layo ang possibility nga hilom na nagkasabot ang PC chief ug si Sir Johnny. Why? Unsay mga rason? Mauni pa. Taod-taod na diayng may pangabubuay tungod kay giakusahan sa Chief of Staff ang Minister of National Defense nga usa kuno kasipsip ngadto sa presidente. Ang code red, ang red alert order karong adlaw gikan sa Chief of Staff directly og murag na hug nga exclusive sa mga army. Wa maapil sa mga order ang mga PC kay tingali nasimhutan na nila ang panagsuod nila ni National Defense og sa PC chief. Pero samara nga nagpakita naglihok ang taga Chief of Staff nga mas ligon sila sa taga National Defense.
O kung dili kapugngan o magkapagat yun rivalry sa pwersang militar ni Nasura o muingon gyud sila. Nga hana, suwayi lamin ninyo. Murag hagit. Kung mo'y angay itawag ana o mauna. Pa-army ka, marine ka, kung simbako, mudako gini panagbangi karon sa military. Sa ato pa magkontrahay tang amahan o anak. Army good ka, PC ko. Ernesto. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.